we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bayong hapon, nakinig inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Moabot na sa 226 ang natala nga namatay gumikan sa COVID-19 sa Dakbayan, Cebu, sud lang sa 26 ka adlaw ning buwan sa Agosto. Kini base sa record sa Emergency Operation Center kun EOC. Samtang ipadayag sa Pangulo sa EOC, Konsehal Joel Garganera, nga bisan og taas pa ang kaso sa COVID, apan medyo mihinay ang pagkatap nini ug miubos usab ang mga kaso. Ang bed occupancy rate sa mga tambalanan gikan sa 77%, miubos usab ngadto sa 69.6%. Apan ana gyapon kini sa critical level. Samtang nakatala ang EOC og taas nga kaso sa mga bata nga nataptan og COVID-19, diin adunay mga masusok pinaagi sa home transmission. For the last 2 weeks, kaning ni-increase ang atong cases of COVID sa mga pedya. Now, when I say pedya, 18 years old, na mga minors ba? O, kunya mo, average na ta between 10 to 12% pedya, which was, before this was never heard. Gireklamo kining usa ka empleyado sa Mandawi LGU nga driver sa city administrator human gingong nanumbag sa usa ka traffic enforcer. Ang insidente nakuhaan sa CCTV sa Dakbayan. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, na ilaing insidente sa kadalanan nga nakuhaan sa camera, Bob. Naglambigit siya sa duha nga pulos empleyado sa Mandawi City Hall. Sa kuha sa CCTV, makita ang pagsita sa enforcer sa lalaki nga nagmotorsiklo. Nahitabo kagahapon sa Barangay Basak, giisyuhan og citation ang driver nga gikan sa iskinita nag-right turn bisan stop signal. Taod-taod, makita ang pagpadaplin sa enforcer. Ang rider mikabayo na unta balik sa iyang motorsiklo apan kini na ang sunod nga nahitabo. Mitumaw ang lamok-lamok tali sa duha ka habig, miuwang sab ang lain nga enforcer. Ang nanuntok nagpaila nga empleyado o driver sa city administrator. Samtang ang enforcer nga nalambigit, mireklamo kaganiha sa buhatan sa team ug sa City Hall. Bitbit niya ang medical certificate ug kopya sa citation nga iyang gi-issue. Ingon siya nga dali ana daghana nag-issue diha, daghana nag-violation kay makancel ang hapon na sa opisina. Isuga ko nimo, wala ko mangisog. Sa may gusto nimo. Oto nga iya kong gidol, gisumbag ko niya. Wa ko mag-expect nga iya kong sumbagon. Sa sunod, likayan lang ginang inana nga doon na bitay apprehension niya imo pagintubayan aron dili mainit.
Dismayado ang city administrator sa gihimo sa iyang driver nga giilang si Mark Lester Santos. Niadtong higayuna naka-duty siya ug migamit sa red plate nga motorsiklo sa mga errands sa opisina. Wa pa hinunamo siya nakuhaan sa iyang habig. I could not speak in behalf of my driver for whatever he was thinking or his motivations for doing it, but all I can say is that it is gravely wrong and it should not be tolerated. Mirekomendar si Kalipayan nga ipatangtang sa trabaho ang iyang driver. Bisag unsa ka kaduol nako or sa bisag kinsa nga opisyalis diri sa city, basta na kay buhaton nga sama ana kanang bati o ka sayop, we will really kanang meet the full extent of the penalty. Mipasalig sab si Attorney Kalipayan Bab nga di nila pugnan og gani suportaan nila katong enforcer kun makadesisyon man kini nga mopasaka og reklamo batok sa ilang empleyado nga gitaktak na sa trabaho. Ila kining suportaan Bab pagpakita nga wala gyud gitolerate sa syudad ang inyong adtong mga binuhatan. Bab, Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. 25 na ka mga tricycle driver ang nasakpang wa mosunod sa health protocol ug nag-overloading pa. Usa sa mga driver na suta nga adunay symptoms sa COVID-19. Ano yung report ni Femery Dumabo? Tulo ka mga tricycle gi-impound sa Talisay City Command Center. Duha sa mga driver na abtan sa GMA TV Balitang Bisdak ganihang buntag nga gipaubo sa seminar. Mato ni Joy Tumulak, Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga usa kanila gipangita subay sa reklamo sa netizen nga gipost sa social media page sa mayor tungod sa pag-overloading. Atol sa pakisusi, nasuta pagyud nga aduna kini gipamati sa lawas. Hinungdan nga daling mitawag si Tumulak sa City Disaster Team aron makuhaan sa vital signs. O gipaubos dayon kini sa swab test. During sa atong pagpakikistorya, matod pa niya nga iya tong nahimo nga nag-overload siya og mga pasahero tungod kay nangayawat kuno siya, tungod kay gihilantan siya og giubo, may nalang kunong para palit og tambal. Mo pahuway una siya hangtod nga mogawas ang resulta sa swab. Samtang kining laing tricycle driver ang nangayo og pasaylo. Nadani lang gid ko ba kay permirong biyahe gid ba niya. Nagsalig po ko na makauban ra sila. Utong ako na lang silang gida. Gitug-an ni Tumulak nga sugod Agosto 1 hangtod karong adlaw moabot na sa 25 ka mga tricycle driver ang ilang nasikop tungod sa pag-overloading. Sagad kanila masakpan sa mga sudunong dapit sa dakbayan. Ang tricycle gitugutan lang nga makapasakay og tulo ka mga pasahero. Panghinaot sa City Toda nga bisan sa mga sudlunong dapit nga pareha niini ug bisan di man makita sa mga tricycle driver ug uban pa mga driver ang presensya sa kapulisan ug sa mga traffic enforcer nga unta sila na mismo ang striktong mopatuman ug mosunod sa health protocol. Ilabi na nga padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga PDL con persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail, male and female dormitory, gibakunahan na karong adlaw. Sila ang labing unang jail facility Lukop, Region 7 nga nakapahigayon og vaccination alang sa ilang mga PDL. Siluan mayroon din na sa report. Sa covered court sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, gipahigayon ang pagpamakuna sa kapin 2,000 ka mga PDL con persons deprived of liberty. 189 kanila mga lalaki, samtang 245 mga babaeng PDL. Ang mga personnel na sa Lapu-Lapu City Health Office ang midala sa mga COVID-19 vaccine ug mi-administer sa bakuna pinaagi sa abag sa mga nurse sa BFP ug BJMP. Johnson vaccine ang gibakuna sa mga PDL nga mga senior citizens ug sa kadtong may mga comorbidities kung may gihambin nga sakit. Samtang Sinovac vaccine ang gibakuna alang sa mga hamtong. Kay gipaubos pa man sa lockdown ang mga jail facility, walay mga sakop sa media nga gitugutang makasulod aron makakover sa kalihukan. Matod sa warden ug sa taga City Health Office, may consent form man nga gipapirmahan sa mga PDL. For sa kuan ma'am, naman ni ariman o gahapon ang atuang mga taga City Health Office
Ni-conduct yun sila o kaning briefing sa mga atong mga PDL, and then willing man tanan ma'am na kay well explain man nila nga mas maayo magyong mapakunahan. Ang Lapu-Lapu City Jail Male and Female Dormitory ang labing unang facility lukop rehiyon nga nakapahigayon og pagpamakuna sa ilang mga PDL. Hayan kung makakumpleto na unya sa duha ka dose ang mga PDL, malaumon ang warden nga matugutan na unya sila sa contactless visitation. Aron usab mahatagan og kahigayunan ang mga PDL nga mahimamat ang ilang mga kabanay nga dulan sa duha ka tuig na nilang wala igkita. Mag-request ni personally sa regional office ay allow na ang non-contact visitation. Hopefully, i-allow na since ang Manila City Jail sa NCR is na sila na practice na nilang non-contact visitation na alay acetate nga nakaharang between sa dalaw sa PDL. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Good news! High-tech na karon ang Cebu City Fire Office aron mas dali og paspas nga monitoring di lang sa sunog kundi apil usab ang kahimtang sa peace and order dinhi sa dakbayan. Kung unsa kini atong siren pinaagi nining maong report. Dinhi sa Communication Center sa Cebu City Fire Office, makita ang kinatibuk-ang kahimtang sa dakbayan sa Sugbo 24/7 o adlaw o gabi. Kuha kini sa 360 camera nga bag-uhay lang gimuntar sa estasyonan. Kini ang 360 camera nga bag-o lang gimuntar diri sa Firewatch Tower sa Cebu City Fire Office nga maoy dako kay abag nila sa pagmonitor sa sitwasyon, especially sa mga fire incidents dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Tinaw kayo ang kuha bisan og i-zoom in, diin maabot ang bisan asang lagyong dapit sa dakbayan. Apil na gani ang karsada og bisan ang masuok og hilit nga dapit. Apil na gani ang mga silingang dapit. Klaro usab ang kuha nini bisan og gabi. Padayong programa sa Bureau of Fire Protection ug sa Cebu City Fire Office, din dako kay nigtabang sa atong kabomberuhan, especially with regard to our fire suppression endeavor. We can monitor them and provide the fastest service during emergencies. Ana usay Android application ang Cebu City Fire Office nga nakakonektar sa mga fire substation nga dungan nga makadeploy sa dapit na sunugan. Every station we have our alarm bell. So once we receive a 1070 or a fire alarm, we can right away press the button kung asa siya nga area, and then to alarm our firefighters to be ready and to go. Ang proyekto kabahin lang sa 6 million pesos nga package project diin apil nini ang mga disaster rescue equipment ug ang GPS nga ipangtaon sa tanan nga mobile asset sa kabomberuhan. Ang Cebu City Fire Office ang unang mipatuman ini diin nahimugso kining maong konsepto. Gawa sa sunog makatabang usab kini sa pagmonitor sa kalihukan sa mga tao nga magamit usab sa ubang ahensya sa kagamhanan. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipasuyo pa na ang nagpundong tubig sa Zone 1, Barangay Buaya, nga gireklamo sa mga residente, pinaagi sa Balitang Bisdak apan tungod sa pagbunok sa uwan, subling gibanawan ang dapit. Si Luan Merondina sa Balitang Barangay. Mapalanog, pinaagi sa RTV Balitang Bisdak ang suliran sa mga residente sa Zone 1 Barangay Buaya niadtong Lunes, gipadad-an gilayon og declogger sa lokal nga kagamhanan niadtong Martes ang napundong wastewater sa mga kabalayan sa luyong bahin aron dili na kini ipagawas paingon sa karsada.
Ganiha, gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug nasuta namo nga may napundog gihapong tubig sa dapit. Apan dili na kini ang hinabwa nga wastewater sa kabalayan kundili tungod sa uwan. Kay lupa ang naasong bahin sa kalsada, dali kining mapunduhan sa tubig. Nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga wala na usab mag-agas paingon sa karsada ang tubig nga gikan sa kabalayan. Gipasabot sa city engineer nga sa pagkakaron ang paggamit lang una og declogger ang ilang mahimo kay ang dapit ubos man sa National Road busa ang pagbutang og drainage project iya sa DPWH 7 6th Engineering District. Doon na may kuan, solution kamay katong declogger pero di gyud maato kay sige mag-uwan. Misaad hinuon si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga pangitaan kini niya og paagi aron mahatagan og malungtarong solusyon ang naasoy suliran. Dili man nato madungan karon nga importante nga nagsugod na ang pikas nga habig sa Zone 1, part sa Zone 1, na kana siya, part sa Zone 1 man sana siya, ato ng inspection nun niya, ato pag-istoryahan ang mga tao nga magtinabangay ta because we cannot use the funds of the city because sa mga residents niya, it's owned by a private. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipasakaan na og kasong theft ug pagtransport og illegal nga drogas ang duha ka mga snatcher nga disakyanan. Mato ni Police Corporal Eliazar Bilsinia nga karong hapon napasaka na ang mga kaso batok nila ni Walter De Vega ug Ana Alvar. Laing kasong illegal possession of firearms ang ipasaka usab batok kang De Vega. Mato ni Bilsinia nga pipila na ka mga biktima ni De Vega kaniadto ang mipatimaw sa ilang buhatan. Usa kanila abogado na karon. Nasuta usab nga kapin sa 10 ka tuig na ang modus ni De Vega. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga puso, doon kita'y breaking news sa pipila ng 2 minuto na hitabo. Karoon lang yung hapon sa human rights lawyer nga si Attorney Rex Fernandez ang gibanhigan karoon lang yung hapon na hitabo ang maong pagpang-ambo sa may Good Shepherd Banawa sa may Barangay Guadalupe ng Dakbayan. Sa po sa Sansar Super Balita, makita nga natusok-tusok sa bala ang bildo sakinan sa abogado. Makita ang lawa sa abogado nga naglingkod sa front seat sa iyang sakinan tapad sa driver sa sakinan. Karong bag-o na himong kontrobersyal si Attorney Fernandez human kini mihimo og hunger strike gumikan sa kontrobersiya kaniya og sa condominium management nga iyang gipuy-an ang iyang driver gida sa ospital nining mga orasa. Samtang hapit na mahuman ang pagtrabaho karon sa Dakbayan sa Mandaue sa ilang building aron magsilbing extension sa Mandaue City Hospital. Ang report ni Nico Cirino. Sama sa ubang tambalanan, puno-puno gyud ang Mandaue City Hospital. Sa 25-bed capacity niini, mayoriya gyud na admit mga COVID patients. Ug taliwa sa padayon nga pagsaka sa mga kaso, ang tinguhang pag-abli og dugang pasilidad pag-akomodar sa mga pasyente. Gitrabaho na og hapit na matapos kining karaan nga DGS ug Tieza building. Nabisi ang mga personnel aron mapaspasan ang trabaho. May 64-bed capacity ang dos andana nga building nga gitinguha gyud nilang masusama sa hospital setting. Matag beds dunay partition usab aron kabutangan og kurtina. Ang kaning mga foam, ang katuning sa quarantine nato sa central. Di ang bed, ang donated ni nag-repaint nga, nag-reflex ta sa mga CR, nga ang water supply atong gi-fix board, electrical nga. This is also air condition na gid. Lakip sa gitrabaho kaganiha ang magsilbing nga quarters alang sa mga health workers. May espasyo niini alang sa ilang donning og doffing area o kundi nila sulubon ug hubuon ang ilang PPEs, lakip na ang disinfection area. Panagplastic kay para dili mo kan sa silang kauban. Then gawas dito maghubos PPE. Mag-ilis sila so gawas sila dito aron ma-prevent sa ilang kauban na quads. Matod sa EOC, makaabag ang dugang bed capacity sa ilang pag-manage sa mga pasyente. Mga moderate to severe cases katong grabe na yung kakutas, kinahanglan gyud nga round the clock nga naay nurse nga mag-monitor, kinahanglan o kanang IV line nga kanang
antibiotics administration. So, dito sa hospital, if they get to improve, pwede na to nga ma-unload na sa hospital and we put them in TIAZA. Aron masayo ng ilang pag-atiman sa mga pasyente, gitinguha sa dakbayan nga kaduol ra ang ilang mga pasilidad sa usag-usa. Gikan dinhi sa Mandaue City Hospital, maugyod kini ang moakomodar sa mga moderate ngadto sa severe COVID patients. Sa atbang nga bahin kini atong gibarugan karon, mao kini ang karaan nga DGS og TIAZA building. Mao ni ang ilang gitrabaho karon, magsilbi unya nga extension sa ospital alang sa mga mild ngadto sa moderate patients. Samtang sa pikas nga bahin sa atbang ni Makapuso, nahimutang ang duha ka mga isolation facilities, ang Compre High School Annex Campus ug ang tupad niini nga Norquis Park. Sa mga isolation o quarantine facilities sa Mandaue, bugtong nabuwag lang og lugar ug wala maipon sa health facilities complex ang anaa sa kanhi North Bus Terminal didto sa barangay Subang Dako. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 271 ka mga indigent sa barangay Bangkal, Pahak, Basak, Agos o Gunob sa Lapu-Lapu City. Ang nakadawat og taga 1,500 pesos nga financial assistance o BOS Assistance to Individuals and Families in Crisis Situation Program sa DSWD. Ang buhatan ni Congresswoman Pastor Dasa ang migahinini og pondo gikan sa lokal nga gamhanan. Ugmang adlaw may 329 na usab ka mga beneficiaries gikan sa barangay Kalawisan, Luog, Kanhulaw ug Babag ang mahatagan og financial assistance. Maabot sa 2,454 ang mga beneficiaries sa nagadaiyang barangay sa Lapu-Lapu City. Gisugdan ang pagpangapod-apod sa financial assistance ni adto pang Agosto 12. Mga kapuso, ani ay mag-ex nga trending online. Human giingong mag-abot pagbalik sa usa ka gym nga maoy gidad-an sa mga curfew violators sa Talisay City. Sa post sa City of Talisay Police Support nga naglingkod sa managlahing lingkuranan ang duha aron masubay ang social distancing. Apan nag-holding hands. Miani kini og libuan ka mga reactions, comments ug shares sa social media. Gani daghan sa mga comments nga gustong magpadakop sa curfew sa pamasin nga sa seminar sa mga violators, makita nila dito ang ilang forever. Ang mag-ex nga sila si Angelica ug Noe, parehong tagalungsod sa Minglanilla. Matud sa Talisay City Police, nasikop sila alauna kagahapon sa kadlawon sa Lawaan 3. Duha lang sila sa 17 ka mga curfew violators nga nasikop kagahapon. Makalingaw man, apan hangyo sa kapulisan sa publiko nga musunod gayud sa curfew ordinance. Sa lalawigan sa Siquijor, gihingusgan karon sa kalungsuran sa lalawigan ang pagpanglimpyo sa kabaybayunan. Gatusan kasakong mga basura na hipo sa matag coastal clean-up sa gipahigayon sulod nining buwan sa Agosto. Misalmo sa pagpanglimpyo sa kabaybayunan ang mga opisyal o kawani sa kamhanan. Pribadong sektor, gawa sa mga plastik, may mga botilya usab, panapton o face mask nga gianod sa kabaybayunan nga nahipos sa ilang gipahigayon nga clean up. Hit romance drama series sa Kapuso Network nga The World Between Us mag-season break. Pero mas hinam nga mga eksena o mga bag-ong karakter na usab ang angayng atangan alang sa season 2 karong November. Ani ang report? Exciting ang mga last episode sa romance drama TV series nga The World Between Us, nga gibidahan nila ni Jasmine Curtis Smith, Alden Richards ug Tom Rodriguez sa dili pa ang ilang season break. Daghan ang atangang mga eksena sa paghuman sa first season karong Biyernes. Sobrang happy at excited ako na at least within the last 5 days ng airing namin bago yung season break, mabibigay na sa mga tao yung matagal na nilang inaasam-asam. Yung mapahiya at masaktan si Brian.
Ang gipatuman nga community quarantine ang usa sa mga rason sa season break sa maong teleserye. Honestly, I'm really sorry that we have to take a break, but it's not really anyone's choice. It's just something we have to do, and we're all dealing with it. But this is not bad. This can only be good. Like Kelly reiterated, this can only get better. Samtang mag-season break, gipangandaman na sa cast ug crew ang mas nindot pa nga mga episodes alang sa season 2 nga gikatakdang i-ere sugod sa Nobyembre 15. Lahat ng character magkakaroon ng konting downfall. Yung iba medyo mas matindi lang yung downfall nila, no? Pero doon din natin makikita paano sila babangon ulit. Something that is already so good, we're improving it pa. We're making it even more better para sa inyo. So, you guys will not be disappointed talaga. I promise. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update, Thursday, August 26, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang paday nakaapekto sa may southern Luzon, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. And so far wala tayo expect na posibleng ma-develop na low pressure area or bagyo within the next 3 days. Ang weather conditions sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na madag-umon na kalangitan og naay mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matagdukal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.